Sa unang pagbasa, gihisgutan na nikuha og yuta ang Ginoo. Ang uban ani nga translation, lapok. Kay ang yuta gyud nga yuta nga uga di man nimo mapurma-purma. Nihimo siya og tao gikan sa yuta o gikan sa lapok. Nya iyang gihuypan sa ginhawa nga makabuhi, mao na ang Espiritus Ginoo, maong nahimo na siyang tao. Ligay mong tupad na mutuo ka nga lapok ra ka. Ingna ba? Ingna mutuo ka, lapok ra ka. Kanang lapok makao na dili. Kinsay mo kaog lapok ta sa kamot. Way lain ang bata ra gyud. Kanang bata nga way buot, ibutang naglapukan, kan-o na niya lapok. Pero ang taong na ay buot, saktos ka buot, di ginamuka og lapok. Gani, bisag pan pa na nga lami kayo, mahug sa lapok, kahugaw mo, ana gana. Sa ito pa, kung hinimo tagikan sa lapok, naturally, hugaw kita. Hugaw. Matud pas Tagalog, nakakadiri. Muna, kung atong paundayunan ang atong human nature, kining atong tawhanon nga kinaiyag, maoy atong paundayunan, magkagubot ta, kay nga naman, magsige man tag-exchange og mga hugaw. Kaya ang ato yung natural nga kinaiya, hugaw yun. Muna ingos Jesus, ayaw kayo mo ka-concern sa musulod sa inyong baba. Kay gikan man na sa gawas, dili na makahugaw. Pero imong ipagawas ang imong hugaw nga gikan nimo, kana mo'y tinuod nga makahugaw. Kay lapok ra lagi ta. Aw bisan gani og luod man paminaw no, narabatay mga online parishioners usahay maatol ni nga mangaon sila. Huna-huna lang ko nang manggawas nimo. Ganahan pa ka mukaon. Kanang huna-huna imagine ang tanang mugawas sa imong lawas. Gikan diris babaw ngadtos ubos. Ganahan ka mukaon? Aw, ambot lang ka panag sa tingali na tingali kay kanon ana, ambot lang. Pero kaning kadaghanan gyud di ka ganahan mukaon oy. Mao bitan na karon na ay mga isyu sa politika nga ang criticism sa ubang mga nag-analyze ba o kaning mga kontra-kontra, tanaw na ko diha ilang mga komentaryo sa social media na ay daghang mo comment siya ngano man na nga ang imong gisuka kaniadto imo naman sang gikaon na may daghan karon nga ang ilang gisuka kaniadto ang ilad nila kaniadto karon suod na sila unay ang imong gisuka kaniadto imo mang gikaon mga pasumbingay ba nga ang imong kontrapartidos una karon suod naman mo ngano man na ana amo na ang duwa sa politika. Nya ang suod sad nimo kaniadto kontra na nimo karon. Ang iro ra gyud mo'y mukaon sa kaugalingon niyang suka, pero ang tao di ka mukaon sa imong suka oy. Ganahan mo ana. Gilingay mong tupad ina nakasuway nagkakaon sa imong gisuka. Listen no. Sorry ha sa naminaw ang mga online. Pero ako lang yung testingan ba kay sakto gyud kay si Kristo. Ang tinuod yung hugaw kanang mugawas nato. Pero naay mas hugaw pa sa suka. Unsa man kining mga yawa nga ni anato. Ni ana sud sa tong kasing-kasing kay lapok rata. Naatay mga yawanong pagbati, yawanon nga huna-huna nga kundi nato mabantayan maoy dali nga mogawas gikan nato makaguba og relasyon makaguba og kahugpungan gani makaguba og pamilya makaguba og nasod makaguba og komunidad ug unsa man na gipang-mention ni Kristo kay gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang daotang huna-huna daotang huna-huna patyo di ka buanga ka. Di ba dautan man na? Kalaming lugoso ning animal. Ano ba? Di yun mo sugot. Ripo na lang na nato. Pagpakighilawas
Oh, kana prostitution, ang kulboy, same sex, basta pakighilawas, sexual kuan gyud kanang pleasure. Pagpangawat, mangawat ka, either individual person or kawatan nimo ang nasod, kawatan nimo ang lungsod, kawatan nimo ang simbahan, diha sa pundo nga giintrigar nimo. Mao na atong gitawagan ni og graft and corruption. Pagpatay, aperting killing karon, napay ilang tawgon og EJK, extrajudicial killing. Pagpanapaw, adultery, perting, nagkinabitay karon bisag dinhi sa atong simbahan na ay nagkinabitay. Ilingay mong tupad, ina nakapangabit ka sa una, ina nakapangabit ka. Naiuban din nanimba, ang uban pag nagmisa, ngabit lang yapon. Pagkaibog, pagkaibog, actually, kaning pagkaibog, mura ni siya envy. Ang tawag di man na sala ang maibog ka, pero envy na gani, kana bang mura na kag masina na ba? Na mga ambisyon na kang mapariha kaniya, or mulabaw kaniya. Muna na, lisod na. Pagpanglimbong, daghan ng mga malimbungon karon, daghan kayong malimbungon, kana lang atong impeachment, daghan kayong ni-accuse ana, na apay nag-compute ingon din sila, kung gibasa lang nila sa mga nipirma, sa usa ka adlaw, giihap nila gikas pagsud sa impeachment, sa tinganan na, impeachment, kanabang article of impeachment, nga ilang gipirmahan na ay nag-compute ana na social media akong ikuan ingon ni siya bisag unsa pa nimo ka bright ug unsa nimo ka kusog mo basa ang 32 pages man tingali na di gina nimo mahumagbasa og 10 minutes with understanding kay kada word diha imo gunang sabton nya una ka mo pirma. Usa kuno ka tawo dili ka humag 10 minutes og purti gini mong bright ta mahuman tingali na nimo pero ambot masabtan basad nimo ang tanan nya kinahanglan man ani mo sabton kay sunang kana posisyon as gobyerno elected official na imong i-impeach di na nimo sabton ug unsay gipangsuwat diha pero imposible kuno kamo suway lang yung compute 10 minutes kada tawo in 7 hours. How many persons can sign? Pila ka minutes ang 1 hour? 60 divided by 10, 6 kada hours. 6 times 7, pila? Di na ba ko kamaon ng 0 kung anong multiplication sa una? Pila? 42. So 42 raunta ka congressmen ang makasign. Kung tinuod gid nilang gibasa, unya gipamalandungan na ako ning personal conviction. Kay mao man kuno nagi-provide sa atong konstitusyon ang impeachment nga ang Congress ra may makahimo ana, it must be personally verified and signed. Ana 42 nganong niabot mag 215 after 7 hours. Mao na siya. Unsa man na siya? Pagpanglimbong ang tawag ana. Kalaway kana magsigig sulob ana mga sinuloban malalaki man og mababae nga mo ignite og sexual desires ba kana ako kung sigig ingon nga magrosaryo mi diya sakyanan nya nay mo kalit og overtake nga motor nya ang gaangkas purting mo buag short nga hapit na lang diri na lang sa unya gaigwad pagyud kay ang ilang mga motor karon di naman ang mag-angkas sa ibabaw nya mura na magtuwad mag-angkas sa motor sus mo ana nya mo traffic og gamay ang maputol ang maghimaya ka Maria maghimaya ka Maria puno ka sa gransya unsa man na unsa naman ning bayhana nya moingon sa akong driver nindot ra basad pa diha nya mo sanong sa ko bitaw luoy kalaway man na kalaway hasta din simbahan sulob-sulob anang na mga sleeveless pakita-kita labi na ginang panahon sa kasal murag yung ga-fashion show din hisod simbahan oy kamo taong magpakasal labi na mong maminaw nako please ayaw mo paghimo din hiog pakita ng inyong mga lawas nya kanang inyo ra bang mga lawas nindot ra ba kay natan-awon ayaw intaw na ipakita din kay hasta pare mahugaw no hugaw og una-una
kasina, pagbutang-butang, kani kunong tanan karon nga panahos politika, labi na panahos eleksyon, manggawas ginang mga false accusations, tawag na natog fake news. Sige yung himo og fake news. Pagpagarbo, siging pagarbo anang ilang mga sakyanan, nga tagpila ka milyon, tag 23 million, mga bag, mga bakos, mga sa panadiha, perting mga mahala, ana, og pagbinuang. In general, no? Sige, mao ni siya makapahugaw. Og tinuod gyud nga makapahugaw. Mao na ingos Kristo, siguruan ninyo ang pagbantay sa inyong kasing-kasing. Ug unsaon man pagbantay, matud pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo, kalag ko. Hain man ang kalag naa na sa atong inner self. Kung ang atong inner self, ang atong kasing-kasing kanunay nagdaig sa Ginoo, pasabot dili ta mo entertain aning ni ang mga dautan nga pagbati, dautan nga huna-huna. Subo kay palandongon nga mamatay ang tao tungod dasad sa kabuang siyang isig ka tao, tungod sa dautan nga buhat ug plano sa iyang isig ka tao. Timan-an nato pulos kita lapok, pulos ta na ay kadautan. Din alang ta mo highlight sa atong kadautan. Unsa may atong i-highlight? Giunsa ta paghigugmas Ginoo, unsa say mga maayong butang nga gibutang sa Ginoo nato, humanta niya gihuypan ni anang espiritu. Ako naam jud ko'y pagkadautan, pero makahalin biya nig slatsad. No. Nya hay may inyong tan-awon ang kanang dali kong musinghag o ang slat nga nabaligya nga daghan. Depende ninyo. Ano? Ang karon manggod, ang atong style, magsigi tag-tan-aw sa mga bati sa tao. Nya siya sad mubaw sa tan-aw sa atong bati, pulos na ang mga bati ang atong gi-highlight. Ana, i-highlight ko nun atong nindot. Di ba makakita kita, wow, bitaw no, bitaw no. Muna gitawag o ignore the negatives, highlight the positives. So kung ikaw asawa, imong bana palahubog kaayo, pero muuli gyud inyo, bisag hubog, bisag gakamang, usay anhan nalas inyong may pultahan, mahigda. Naninindot wa, bati man ginang iyang pagkapalahubog. Pero kanang iyang pag-uli, bisag nagsarasay na, di na nindot. Di ka ka-appreciate ana nga. Biliban ako niya akong bana, bisag di na hapit ka kita og tao, pero makadumduman sa among balay. Oh, di ba ka nindot, ana? Imong anak, kusog kay mo duwag computer, hapit na lang dili mo pahuway. Di gani masugo, pero kamot, piti-piti lang kamot. Di ka ka-appreciate nga abtik kay siya kamot. Nga naglihok pa iyang kamot, kung sa may gusto nimo kanang maparalyzed niya, kugihan kaayo, pero paralyzed. Meaning, there are many things, positive things, nga gihimos Ginoo nato, nga dapat nato i-highlight, dili ang mga bati. So kanindot unta ko ng ato mga leader sa simbahan, labi na gining leader nato sa gobyerno, ato mga politicians, niining panahon sa eleksyon, pangumpanya, ayaw mo pagsigig hinapakay og lapok, oy, kay pulos sa talapok. Ay mo pagsigig tan-aw anang mga apan, kay dati daghang apan. Pulos ta na ay apan. Magtinan-away ta sa atong mga nindot, kay kining mga nindot nga niya nato hinimo nis Ginoo, hinatag nis Ginoo, ipaambit ni nato, nagpaambit tag Ginoo. Kining mga apan nato, kining mga bati nato, hinatag ni Yawa, nya kung mauni atong isigig pagawas, nag-inambitay tag yawa. Kung ang pamilya nag-inambitay og yawa, gasigig pinasahay ang mga yawanong pulong o yawanong buhat, mabungkag ginang panimalaya. Ang ato sad nga nasod, magsigi tag hinapakay aning lapok, ang mga bati nato kay pulos magita na ay bati. Makampo man sa pikas, kampo mas pikas, pulos kita na ay bati kay lapok ratang tanan. Kung maunay atong exchange, magkabulingit kitang tanan.
og tan-awon tas layo, ingnon tas laing mga nasod na murag mga buang turting daghanang lapok sa ilang naong. Ngano man sang gahinapakay man na sila lapok. Di ba? Katapusan lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako. Limpyuhan ti ka. Ana. Pasabot unsa na nimo sa paglimpyo? Sigihig hisgot ang iyang mga nindot. Sige hisgot ang iyang mga nindot. Ayaw sige hisgot ang iyang bati. Mao na siya nindot nga himuon.